Mamuruyot pa'y taon. Kasta lang nga bagay, mamuruyot kan. Tsaka nabayag mga muruyot kan. Kisa ba nato yung nga taon? Imbis nga tulungan, muruyutin nakpay. Si Serbina nung nag-asawa da kay maridag ka sundo. Nagrigat siguro kas tayo. Kamu Kamu pa yung mag-asawa mo lang. Sige, samahan mo ka talaga niya. Sige! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, apo. Tigas-tigas po yun niya. Nagina, tigas na ul. Ito nga, kailangan nagkayo pa lang. Siguro natin yun. Kasi makakatakin na yun. Siro. Oy, Andres! Kapanam! Kaslaon mangmangag na. Oy, Andres! Papanam punak! Takot sa problema nga ito ya. Oy, Andres! Uy! Oy, Andres! Surahin na ka! Duwa pa'y dagi dyan eh. May kan! Pupudaw dan na eh. Di ka ako makapudaw pa nga pero may Pau! Tama natin nga po daw ko. Napay, madikay tikas dyan. ay malimati ka siya. Kapag sa kay sa bali ato ipudaw ko na eh. Sumingin sila matangisin mo. Madi mga po dawat. Ay, suminggaling ka. Naguyaw kami din nga na pudawan. Ne, madi ako guyoyaw. Bagbagak lang ni magkikita. Amom, nga ni sukatan na tinagan ko. Nya. Mak-mak-sit. Magsit so. Bagay na. Magsit. Magsit. Taka man natanta pa naman naglublog. Nya, Kan. takan. Bati na man yung mata. Yawid mo. Souvenir. Namat atoy. Ko. Bati pa ini. Nga ako atoy ah. Barot. Yan. Taman lang na nagdigusan. Nasa, ay, Rainak! Takan. Takot sa ta problema ma. Di ka pigsaw. Sumpat ka mo ta. Napukawa na gamin sa Ismail. Pinagisbo di kalman. Ito yung nga banda. Natinag ka. Pagkata napansin mo. Kawan ah. Nagkayo, di ka laman ito. O mo napansin ko. Nagsubli amalin na eh. Ikaw mo nakita. Sayang. Sa Ismail pa yung mga ruta dyan. Pangtulong ko kinibing krudo aja eh. Bin crudo. Apay na ano na. Apay nga pang tulong mo kanya na. Apay madimpay ang mau. Nalalay sakit na. Stage 3. Nagkalkalbo pa yan. Hala. Kalkalbaw. Sumugay madirumrumwaran. Di makikita. Oh, nagmayat ito yun Ayaw, eh. yan. Okay na naman. Malamig na. Woy, kakapsutay. Sa kamabay nga rumwaray. Takal ko mga tulong ay sa Ismail. Panggatang natin agas na, papacheck up na. Kaso napukaw ko may. Apay nagtanga ka magaminon. Sa ismila dyan. Ka na ngayon mabalingkaw. Kudyang may sadya. Puro problema ito yan. Pati kinibaak. Problema kpay. Nag-trending di video na. Nabuyam. Kuwan. Nagkadwata dyan na minsan. Di ba, nidimsi ka pinabugsitak pay? Ngayon kaya. Kapapanunod tato yan. Basta natin ibaak. Madirum rumwaray. Si Kamoy, nag-trending ka agsalsalaswit. Tapi ka nang marumwar. Mabailin na ah. Pasol ko mo lang nga dyan. Nung madyak ko may pabulo tayo cellphone ko kinidimsi. Di awang ko man ay video. Tata, mamumblima. Naglamay si Dam na. Gumayat. Sa Jenny lang oy. Dapat naman. Napagad.
Ne, tanjay na. Dini, tinga, may medjay. Tan, ka naglango yun. Ikaw pala mo salbabida din. Ito pala bang salbabida. Ta? Uy. Rigatin. Kailangan safety first. Madim baso la dyan, Andres. Tikim baso li dyan, lidim say. Timpasa na kinin Brian. Madim sisenta sarili, mamurot ka no kasta. Mamandres taramidam. Katungtungam ni Bakin. Ibagam dik pepe sound. Una amon. May mayat pa ay. Nakatungtong ko suna. Kaso, madi mo matikan niya. Jay lang. Andres. Timpa pa niya no katungtungam. Dapat dati ito ba itom. Tapos para siyam tibibay. Mamati ka niya madyan. Da kanya na dyan. Nung mamati no saan kanya. Basta yung bagak tipod no. Kaya da may samang panagnag. Kaya mo, aparang tani baak. Tani hindi siya makimbasol ka. Impasa na ka ni Brian. Uri man apanantang katungtungan ni Bakyo Balayda. Nung madita tamol la katungtungay. Ako mo lang mapalata. Kaya itry lang mo. Malay mo. Sa bali tipo itangin at ta. Kainal daw mga sabali tipul oy tangin. Ay Andres, sa pantaki din. No, arte ka lang pag na. Awan ti mangyari. Isungarot nga pag napagnaak. Barbaring masapula di kwarta. Tatay ni baak. Tata kwarta manayin. Natal ka ti kung naumya. Madyakaw tamo naukaw. Magulgulwa na kaw. Mamuryot pa'y taon. Kasta lang nga bagay. Mamuryot kan. Tsaka nabayag mga muryot kan. Isa ba na ito nga taon? Imbis nga tulungan, umuryutin lakpay. Kita ka man lang ano, umalaga may tulong mo. Andres, malpas ka kayaw. Apanat ni baak. Tulungan ka. Ito problema. Puno ya jubingin, nakasakay kabayo, datao, madipay. Ni. Nagprempre na pwede ya. Ay, apo, galot data, tingid mo. Bahala ka ta. Uy, gunyang. Nakita mo din ay? Hindi na. Dini, agkasarbaja ka saya, jag prenup. Prenup ba tawag jay? Ayun niya. Po, pagpahiwatig san ba? Oh. Italy data lalaki tan, madi mga buro sa atan. Hindi na maramid kay kaya natan. Be, kasi di ka nung ajay. Gawin na. No, agasawa kayo, alangan madi kayo kasundo agasawa, alangan nagapapa kayo latan. Ay, madiag kasundo da nga, madidamat nga Italy ah. Ate, Serbina nung nagasawa da kayo, madidag kasundo. Nagrigat siguro kas tayo. Kamu ah, awan pa'y Siyempre, masawak mo lang. Madi maramid to di kayo mo, kunada, masumog bagada. Madimat, nagijay sa balik ka madimat. Ngayon mo dahil. Wan. Ida nga mintik wag na-stricto kunada nga. Nakamamuamat. Agadi gagayim ko, agadi asawa da, na-stricto. Isungarod na, madim kahit nga talaga gasawa ya. Takas dito bagbagada. Manipod din nagasawa da, manmanok suda maawi sa ginumain. At ang mga minarak ti priority. Kaya Dapat naman. ka, ni, kitam ni, agpatpahiwatigan, lumakay ka launa yun. Hindi ka lagi di ka makaasawan. Manutan siya mong titawin da gaday. Kasi big slow bing da pa yun. Siguro ka, kwa, Pero di nga ta 30 kita, o 20s. 28 siguro. Adi ti 28. may nagpakasar ka. Oh. Wan, 28 ka no, no, 29, no, 30 ka. Madi ka nung makakuan no, 30. Manutawin ko No, na di eh. launa yun. 28 plus 10 years sa wanin ah. Pay, 38 kan? Uy, Pay siya. Hindi mahalata nga ito. Loko-loko nakmanan. okay, basta nalampas sa kadya eh, no? Awanay, mati mabalin ka stan. Mabalin pa ya. Pay, dagit di age limit at agpakasaran. No, kahit magpakasar, pakasar ka lata. Pay, Ayaw. omot age limit na ka. Awan, lakay awan ubing-ubing ka saya. Wan. No, ayat kas day. True. Tapos di Tamang Jenny, bait. Napimpintas biyod Jenny. Han? Doon na. Mayat lang rin tapos tutat to yun, naglawag ata ni. Makangkit din. Ta, makaadota ti view. Nagmayat ti biyo na pa di rabe, rumar di laban na, di ba? Ano nagpintas? Uy, gunyang, nakitam di rabe di laban na ata, nagpintas, di ba? Nagpintas. Kaso, majek amo no naragsakan ng buti nga kiti buy-buyaay. Wala, Madandalaga na, makaiayatak uy. man lang ang mga kabukbotang sika. Nung nagpintas na ni nga talaga.